Verse 3, Ephesians 1:3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Now, He blessed us. Gi-blessed kita sa Ginoo. Ephesians 1:3, ang term is gi-bless, blessed. Mga gipanalanginan, gipangtagan og mga pabor sa Ginoo. Kini nga phrase mga igsoon, usa kini ka proof nga bisag ang tao nagpuyo pa sa kalibutan, luwas na siya. Gi-bless kita, unsay gi-bless sa Ginoo kanato? Every spiritual blessing. Apil na ang salvation ana, dili ba? Every spiritual blessing, di ba ang salvation is blessing man na, di ba? Unsay ayon? Every spiritual blessing gi-bless kanimo nga santo nga gatuo kang Kristo. Nagpasabot kini igsuon nga bisan pagbuhi pa ka sa kalibutan, pwede na ka makadawat sa tanang panalangin. Every spiritual blessing gikan sa Ginoo. Example, salvation, grasya, election, eternal life, kaluwasan, mga igsuon. Now atong one by one kung unsa ang spiritual blessing nga giingon ni Paul diri, no? Verse 3. Blessed be the God, bulahan ang Ginoo kay siya nagpanalangin kanato. Kauban ang tanan nga mga spiritual blessings diha kang Kristo Jesus.